Sobra 5,000 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Davao City niadtong Miyerkules sa gabi. Samtang gipasabot sa CDRRMO ang hinungdan sa grabing pagbaha niadtong higayuna. Ani report ni Argil Relator. Sa gipagayong Rapid Damage Assessment and Needs Analysis sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Council, migula nga miabot sa sobra 5,000 ka magbanay ang apektado sa grabeng pagbaha niadtong Miyerkules ug Huwebes. Sa tala sa ahensya, 10,000 ka magbanay ang apektado sa barangays Talomo proper, Matina Aplaya ug Bago Galiera. 400 ang apektadong magbanay sa Bago Aplaya, Katalunan Pequeño ug Balyok og 7 ka magbanay sa Barangay Maa. Samtang napulo ka mga balay ang nadanyos, diin unom ang totally damaged ug 4 ang partially damaged. Samtang humanaanod sa creek tungod sa grabeng pagbaha, gipanghawas na sa City Engineer's Office ang pipila ka mga sakyanan gamit ang ilang heavy equipment. Huwebes sa hapon, gipang-apod-apura na og welfare goods ang mga apektadong residente sa Barangay Bago Galiera. Ako po pagitabang na dito sa natrap sila sa balay, daas kay ang tubig. Lisod yun kayo sir no, kay Tagaliog yun ang mo ang kuan sir, wala gyud minasalba nga mga kuan mo gamit, pati mga bugas sir wala, magamit tanan. Among gyati man sir, amo lang yung mga anak. Kay adun naman kita financial assistance nga ginahatag, depende kung totally damaged sila, partially. Gipasabot sa CDRMO nga nagikan matud pa ang bulto sa tubig sa Mulig ug Bago Oshiro nga mipadulong paubos sa Bago Galiera. Paspas ang pagsaka sa baha, sanglit duol lang ang gigikanan sa volume sa tubig. Flooding in the area were exacerbated by silted and inadequate drainage system and constricted natural waterways. Meanwhile, an ongoing Gabion project is stretching from Taal Bailey Bridge to the coastal area was the contributing factor to the inundations in Talomo proper. Busa, irekomenda nga patasan pa ang Gabion sa sapa. Kining Bago River i-extend ang iyahang Gabion into 2 meters. So mag-add ta Gabion 2 meters side by side. O naatay mga cross drains nga pagahimuon nga box culverts na ang gamiton instead of kanang mga pipes. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.